Naawa na po to si nanay. Asa na po to akong sakit dito nga akuan. Ay, sabo kita ni si nanay. Bagay asa na to akong sakit dito nga kito pa na ako atong tulog ka to igami lamay. Ay, magluto na to ko ulit. Pamahawalay bugas. Nay! Nay! Oh, Nay! Nay! Asa may imong tigyaw yun handa niyo? Asa man itong sakit dito nga akuan? Magluto ko to. Wala ko pamahaw. Asain ba? Sila ni mo tado, naniguang naman lamang ka. Sa English pa, manshit ba? Manshit. Naasa? Kasi mansit pansit? Pansit? Manshit ba? Gamitan ng imong utok bulina. Aw! Kaya, ay! Na, lupit ko man ka sa kay. Katigo ko mo English. Ang sabi ko na naman po ka nagpahibalo. Dali nga po na ako ng nakaluto na ako sa akin. Kaya magluto ko na iba, maglusak ko sa akin na kaya wala man tayo bugas ko. Mura maghihapon. Mapaabot na nanay yung panahon ba? Wala man tayo bugas. Magtuon ko na iba, maglusak ko na eh. Nay! Sa tado. Maglusak ko sa akin ba na bungol naman siya? Oo, maglusak kong saging. Butangin lubilo. Anong lubid? Ah, sige, sige na. Kaya ko na. Itak ang sana ko na eh. Itak ang sana ko na eh. No. Si nanay, tugay ka dito para makaluto ko sa'yo. Hihi, di pa dyan. Dugay na. Eh, pay kahoy, di basa kayo ng kahoy. Kung saan ang pagkalutoan eh. Na, bito buhat na, kayo magkuha ko, labi. Ano ba? Ang buhat, luwi kayo magkuha ng maglupak. Ano naman diha, bud? Punta ba dahil na? Dok, tanaw sa ko. Tanaw sa ko. Sakto na? Sakto na ba rin akong kusing? Nagbuak pa kong labi na, uy. Ah, ay, buwak na. Nagusto mo. Oh. Ano sa naman po rin sinabi? Ano sa naman ka, ay? Nakalimot ko. Mga to ko ilan ang usyang. Uy, kisa Kaya man na siya. nakakita akong trabaho. Kisa man na siya, Nay. Classmate, ay, nanay sa imong classmate. Isa ka nitong imong classmate na katong imong kag dato? Ay, si Burugsoy! Oo! Nakita mo yung dito sa eskwelahan. Hiingon siya nga, patrabahoon ko na ko siyang sorry store. Sorry, sister? Una siya, sorry. Sa itong padaghanat sa bugasan. Pati narahan ko na ko niya dito. Maglaba ko na ko mga kamay, mga asin. Ay, papagawa ka. Mga pre, pagaran. Pagaran niya na, uy. Oo, hiingon mo ganito sa mga unsa. Where is the sun? Unsa man na? Kanang, nanay po di ba, pwede ka nakasabot, anak, ginakawar is dasan. Basta ka magsuot ka, anak. Basta magsuot ka na, pangutan ang kaniya, where is dasan. Pasabot, anak. Asay mong anak. Where the house? Where the house? Oh, where the house? Ay, kapalit mo yung nanay, uy. Aw. Nay, makabilib kayo ka, nay. Bisa wala kay grado, pero kabalo ka mo rin man. Katigong ko mo, katong ko mo. Mga ija ko mainan nga, katigong man siguro ko na nukli. Ano kaya katigong ko? Ay, tama na ni. Magdali ko lang kay alas 9 na. Unya na. Alas 9 na ba pasok? Di, ang mga kagigagi di mo wala pa. Pagpakaisan, lubi. Magaling ka ko ang bugas ka na. Ada sila dagang bunod. Dagang bunod ta. Makalimid yun. Malo pa. Ikaw na sana, Biki. Ikaw sa mga kagigagi para madawat ka. Mga atag sa mukha. Ipahid, ayun. Ipahid lang, ay. Ipahid. Ipahid. Kaya para mawala ng mga kagigagi man, hindi na makaikat, ay. Makapalit na ko og iskinol. Pangunod sa naw. Iskinol na sa ni mo na. Kipapaibog na sa kaninang unsong, no? Kay iskinol. Siya umsong na lamang po pagkano na ko. Si Jana ba dapat katrabaho? Tingnan naman. Uy, no na, baya ka na. Dali ko. Dili sa amin. Pamino sa baki. Basig mo, muagin na sa kasapalin yung unsong maitag na sa kaninang Ay, unsong. dili. Bakit cute na ba na yung basta makaalikad sa tukaran? Naara na siya ba ikaw si Janho? Kaya nga nung hilap sa Janho siya. Kaya di na ko matrabaho ni Zakay. Gabay na gisod na. Ano po na kayo? Dako og siya dito sa isa. Uy, kanina ka na nila. Nagbalik na sila bugas na. Makapalit sa taon isda ang dyan. Pagkalimutan na. Dawatan na day ka na. Dawatan na day ka. Ito ako ko. Pagkalimutan. Yan. Nanasa ko. Hangyo ni mo na. Mama. Kung makasulog ka sa trabaho, pwede papalit ka ng isda na kaya ka nang para na episode sa eskwelahan. Katong ko na. Bakit ko wato? Katong isda lang sa kuwan na bito na. Katong dubok bito na isda na. Barato to kilo. Barato to Sige na kilo. lagi ko pagdali. Nya ka. Nay, napako isa ka hangyo nay. Napapalit bayaw ka ng panay bisag katunga lang nay. Hangyo lang ang bikira Alas niya. ko kadagan ng ang sibukang daghan ng gipang kuan ay gipang lito. Unsa nga imong mga naisweldo unsa? Makasubra ko. Di ba palitan ka ng pan? Sige nay. Salamat kay nay ha. Nya ka nang kuwan. Katong siguro ulong isda ug bugas kay kuha ba sa kabaw nun?
Sige. Kanang ko na. Basta kanang katundubok lang pili kay barato ka ito ha. Ha? Kay atong lata na mo to daan di. Okay kaayo na no. Kay lata na daan isda dubok mampon. Ako ko kay undo na. Dali ko dali. Ako na lang ako. Ako ang ulit ang isliho kay. Wala ba ako sa lagi ako. Ato na ko. Ato na ko. Sige, pag-amping na ha, pag-amping na eh. Kay magluto pa ko diri og kanang lasak ka saging. Nay, Alisa. Uy, nalimtan nimo ang imong make up. Oh, Ayo. ang make up nimo para maibog jud sa una dito ang mga customer sa imo ha. Ano? Pag nahon dyan daan kay, pag init daan og tubig kay, Tubig kay, magpabukon na limang bulunutag, humay ang mugas. Agoy pagkalabian na. Tapos ang isla po jud pag ginataw isla kay dubog na daan. Pati gabi anay. Sige. Salamat. Ay, nay pa nay. Alisa. Ang mga customer dito kasi Inglesan ka. Ino ka nga. Where is the fish? Oh, nakasabot ka na. In the water of the sun. Hindi mo tarabasan? Oo, Dele, utaka ka. Ang pasabot na pag ingon huwag sa lapis. Hungit ko nang silang isda. Ay, sige. Kaya na naman kasi isda na kanila. Oo, tuloy dyan lang ang kulay. Sige. Kaya kan ko mga customer kay mga dato ko mga customer dito. Ay, patay din. Malaki kayo na rin. Sige na, pag-amping dito na ha. Pag-amping.